Ang Dios mo padalag yung tao para madlungon ang iyang magatawan. Aron sa iyang paghukom, aron sa iyang paghatag sa maong hukom, ang iyang magatawan makabalik pa diha sa dili pa moabot ang paghukom. Kanang imong kinabuhi ba, kailan naman ang imong gihangyo sa Dios? Nihangtod karon? Balik-balik ra gihapon? Nagsakit ka, napurdoy ka, namatyan. Unsa pa ang mga nangahitabo? Sige kaghangyo sa Dios, parehas ni Abraham. Gitubag sa Dios, ako nasayod, gitubag sa Dios. Ako nasayod, gitubag ka sa Dios. Ang problema lang kay ang tubag sa Ginoo, imong gidawat, giayo imong balatian, giayo imong pagkapurdoy, giado ang imong magkamataan, giplastar ang imong mga anak, karon ang pangutana, nang hangyo man kas Ginoo. Karon kung ang Dios mo hangyo nimo, asa man ka? Ang taon simpur kay hangyo sa Ginoo. Tulo ra mo gyud akong ganahan gyud sa pagpangalagad.